Handusanan sa usa ka gi-scam sa iyang gi-order. Mao kini si Unsang. Excited si Unsang nga moabot iyang gi-order gikan pa og inadyaw. Nindot kaayo ang mga produkto nga nakita niya sa social media. Ug dali niya kining gi-order. Mao kini ang panghitabo ni Unsang. Bago nako isaysay kaninyo ang nahitabo sa order ni Unsang, magpagtukar kog sunata nga kini ang suliran. Mao kini ang nahitabo sa gi-order ni Unsang. Ako kini isaysay kaninyo ang akong nahitabo sa akong order. Abi manggod na ako maayo ang akong gi-order kay maayo manggod siya sa social media. Wala ko nagtuo nga pag-abot day sa akong gi-order. Jesus Maria Jose. Karton lang day puro. Na paganisud in taon nga balanghoy. Kanilong napagod pagayod. Sa dihang pag-abot sa panahon, sa pila ka adlaw ato nga akong pagkuha sa iya sa order, wala jud ko nagtuo. Nakatuday nga order. Di ka man itong paludusi. Dako in tao ng ako atong bayad atong nga order. Di ko nag-expect nga mauna dahil ito. Nga scam dahil ko. Mautong panahon na nga maayo ginamong away sa akong bana. Gidagbos ko niyag silig in taon sa akong ulo kay nagpataka-taka in taon kong order. Nakautang pagig kog kwarta in taon nakapamorsinto ko. 120 in taon ang porsinto ato. Ambot nga no. Kay nagtuo man lagi unta ko nga maayo kay maayo man sa social media ang gipakita. Gusto dihang pag-abot sa order nako. Diyos ko karton. Balanghoy nga nilungag nga napagod ang suods. Wa ko nagtuo ato. Wa in taon may bugas ato nga panahon. Kay gituman akong gi-order. Kasukmago na in taon akong bana sa kuha kay gumikan atong nahitabo sa akong order. Handod karon. Nagdala ko sa konsumisyon. Mo gadtong nahitabo kang Unsang. Sa mga gusto nga mo-order sa social media, sa mga product, dapat klaruhon ninyo nga kini tinuod. Hi Hi guys! Sala- Thank you sa inyong pakikinig sa among kahandusanan. Sa among YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa among Yes. Like a Brain Aninong Aninonghon. Thank you. Thank you Bye-bye. guys.